Oh, disgrasya, disgrasya. Disgrasya sa Carmen, Cebu. Natagak na dahil. Ito, unang disgrasya. Natagak na dahil kanal dahil. Natagak, natagak. Sino managikan ka? Apit. Iskina Manubag, Iskina Manubag. Carmen. Din manigikan. Sir. Din. Ano yan? Gikan dito sa merkado. Gikan sa merkado sa Carmen. Unya ni dagan padong diri. Niliko diri padong. Dito si 7-Eleven. Mayo na lang kay way nadamay nga mga bata. Walay tao nga naligsan pero natagak sa kanal. Wah. Tagiya mo na? Tagiya? Ano na? Liko lagi na asa balik ko. Usbon ako gikan din sa kuan, gikan sa plaza. Nya paguman. Diditso sa eksode re sa eskina Manubag. Nalahos ngano ka? Nalahos may gani walay kasugat motor, bata or tao. Maayo ra kay walay na disgrasya nga tao nadamay. Mao na to. Reporting from Carmen, Cebu.